Hello guys, good morning. Live ta karon diri sa Camp Dragon, no. So nata karoy pagabasbasan, pagadangulan, no. Inubanan sa atong witness, no, si Bainay, pero TE lang sa di guys, pinatoy apel ang now. Kay confidential man guys, no. So nata karon, live ta karon diri sa Camp Dragon. So mao ni siya pagsugat sa bugtong silangan, no. So live ta karon naatay dang ulan nga duha ka radya o raha, no. So naasa tay upat o unom ka mga dato nga atong pagabasbasan. So gi-welcome nato ang kabuntagon. So live ta karon, no. Ang mensahe mao ni ang gitawag og tribal court pagatukoro, no. So mao ni ang bugtong nga bato atubang sa bugtong silangan. So mao ni ang kahimtang karon diri sa Camp Dragon, no. So sa di madugay ato nang sugdan, no. So diri pagabat-baton o pagabasbasan, no, sa atong balaan nga si Dodong Ninyo, no. So naa diri karon guys. So mao ni among kahimtang karon, no. So atong sugaton, no. So naa diri si Dodong Ninyo, no. Si Senyor Santo Ninyo kani ang bata nga milagroso devotion ni Dodong Ninyo, no. So diri sa Cebu. So naa diri karon ang magritual, ang magdangol, ang tribal leader sa Sugboanon tribe. So mao ni guys iyang signature. So kadi madugay ato nang sugdan, no. So mao ni guys ang Sugboanon tribe. So naa diri karon ang ilang usa nga pinili, gitawag o tribal leader si Sultan. So di na ko tason guys. So mao ni karon ang atong milagro nga mahitabo, no. Mao kani ang dagkutanan. So sa di madugay ato nagong pagatapuson. Mao ni diri ang tribal court. Okay.